Tarong malah maghawid Uwat sa diha kahawi ning atong bukton di ni pwede. Ano so ko kadali naman mi kami yang naman manajaw. Sige ana ra ya ana. Kana maklaro mi ha. Oh. Oh ikaw. Sige. Ayan na ta. Dali yan dali. So hi guys. Karong adlaw ato na pong pahawiron si nanay sa cellphone. Samtang nagsayaw ta. Ato ang atos kawat to. Nazay gihuwat kay nananawag man ang kuan ang barangay kay na may mga ayuda ba ipanghatag unja siya namati siya sa jangan so narazda diha nagtambay-tambay na ito atong aton ato ta kay sumangit mo sayaw ta unja si Saray atong pa himuon na hawid sa cellphone so mo ato na ta guys, let's go. Nawa na kana sud ingat ito sud tong mulakaw man sila ron nilakaw tong to sud to aja sud aliko kay Aziza nagmurag nakabantay nasa sud nagkulingkod kay giinitan man kay init naman so magdakog cellphone kani kay para di malata nga kanang kuan kanang mayon jud ko nga mag TikTok ko musayaw ko so balik ta kay mauwaw ta so, hey guys so hawel saya kay mag TikTok na ko ya mag TikTok. Sina kay mo TikTok na ko kay akong i-upload sa TikTok. Kaya na naman ko gihimong account. Kay nga ta mo sikat. Kita mo sikat sa mga lain sa Facebook. Sina kay kami duha yang kita duha yang. Ha? Kita duha yang ha. Oh na inga na. Oh. Amelia. Amelia sa kay mag TikTok mi. Ikaw ray hawid. Inga na ba inga na para makita na ho maklaro kay diri man mi. Dire yang diri ko. Para makita na mong natulong ba mi? Ikaw kay hawid, inga na ra. Dire hawid. Hawid. Kana ana. Usa ra kasi kamot. Kay para di na matabo ng kamera na. Aoy, baja ring tikat mo hinoy hawid. Be. Kana maklaro mi. O ara ya ana ra. Tarong malah maghawid. Uwat sa diha kahawi ning atong bukton di ni. Uwat sa diha kahawi ning atong bukton di ni pwede. Ano so ko kadali naman mi kami yang naman manajaw. Sige ana ra ya ana. Kana maklaro mi ha. Oh. Oh ikaw. Sige. Ayan na ra. Dali na yang. Ana yang. Sige na yang. Di pag TikTok na yang o sige ana. Kami yang naman manajaw guys. Yang ingat na yang. Sige. Tanas kamera yang. Diri ka tanaw yang diri. Lain na po yang. Yang. Lain na po. Kayo man naman na. Siya. Adag langan yang. Ayaw langan. Burap labong di pa ko anon. Hawoy bada yang. Sige na yang. Doon ka na yang. Kalau ada nagpapila na. Kanayang. Kamu bisa kana. Labon daw wag di pa anon. Na. Iya. Oke. Kanayang. Ikaw na kay di mo kamao. Oh, na yung action? Yang? Mo reaction na? Nawag nakita ba mo diha? Mo na action? Ikaw na laman diha. Ayan na. Lain na. Kanang nindot, di man na sikat. Kana bang nindot na kabar? No na mo. Oh, sige, post. Lain. Kadali raya. Go biya hawi. Nah, si Piwa.
Ano tabulan na po. Sina, dali na. Dali na. Last dalaman ka na, taas-taas nga. TikTok. Sige. Ito nindot. Kung ganahan ka ba? Ito nindot ba nga? Master ka? Ganang na Madugay sikat. kong yawa. Sikat ng kantaron. Asa dugay-dugay yan? Kana, murag kamaw ka na. Kamaw ka Diri na. butang, diri. Dan, tubig ko no, diri ibutan. Ya. Julong nga sa kay magtumbang. Oh, katong murag kamaw ka to no. Ah, lagi, sige. Sige. Nga na ya, kay wa na tarong ya. Buhian ko. Nga na ya. Hawi na raba ko. Ato ko hoy. Dala ya. Hawi bitog. Sige. Na, tanaw diri sa kamera. Aw. Nayang. Isip na ni mo yang. Isip yang, isip. Isip na. Isip na to. Sige, ron magbalik-balik. Oh. Isip na to? Muragwa pa. Isip. Irahon kadugay ko nang. Kana. Ano mo to no? Nasave na to no? Nasave na na? Oh, sige. Oh, kung magpapasa na ko anak. Ang bari kayang. Karang sadar na. Diyan na nagpapila na. Ano sa'yo? Eh, wow mo. Saan naman ito? Dara kay murag Dali. Sige. Kana, taas. Ano ba? Sige. Kana. Okay. Madabo ko dyan ng tubig ron diha. Ano yan? Sige, karaw. Sige yan. Isip yan ha. Okay, magpapasa ako. Li na. Kana. Okay. I wanna make up right now. Rocky out. Yung mo din. Ay nga, nato din na. Mo na to? Sige. Sige. Eh. Ato ba? Ano niya? Alay, sikto na. Away ayo. Uy, ayo. Salamat ya. Ito bebe. Yung kuan. Hindi na mainit mo. Sadsad. Unanin mo sa daw. Mau gani. Sige, salamat ya.